Mga igsoon, wala ba nimo gikaulaw ang atong Ginoo, ang atong Dios, mga si Jesus Christ? Kay ang atong Ginoo mga igsoon nagsulti gyud, klaro kay ang gisulti nga kung ato siyang igalimod or ato siyang ikaulaw o kana bang dili nato siya ipaila sa atong kinabuhi dinha sa daghang mga katawhan, igalimod or ikaulaw pud ta sa atong Ginoo. So ang uban mga igsoon mo share sa pulong sa Ginoo na maulaw sila tungod kay lagi pag once nga ikaw Kristohanon unya ang imong batasan kaniadto is kaliputanon. So pag once nga mo share na ka sa pulong sa Ginoo sila maulaw na ka tungod kay nahadlok ka nga basig sungugon ka o yaga-yagaan ka tungod kay kaniadto dautan pa man ka nang gabuhat gyud ka og mga kalibutanon nga mga binuhatan. Unya niabot ang panahon nga gibag-o ka sa Ginoo. Kabalo na ka mo share sa pulong sa Ginoo, mahadlok na ka. So ang atong Ginoo nagsulti ng daan mga igsoon sa Mateo 10:33 nga kung kinsa tong mulimod or ginakaulaw niya ang atong Ginoo, igakaulaw pud ta sa atong Ginoo. Mo nay sulti sa atong Ginoong Dios nga mao si Ginoong Hesukristo.